Mayong buntag mga higala og mga kaigsunan sa tuang mga higala og igsoon sa atong mga kaigsunan, no? Ani ata mga igsoon sa opisina dinhi sa Ikulan, Davao City. Mo ni mga higala igsoon ang opisina sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Día, no? Dinhi nato makita mga kaigsunan ang tinuod ug original nga rehistro sa Seventh-day Adventist Church o Iglesia Adventista del Séptimo Día. Mao ni siya mga kaigsunan, no? Mao na atong ipakita sa inyong mga kaigsunan ug unsa gyud katinuod ni ako ang gisulti nga legit, no? Tinuod gyud, dili siya bakak. Mao nang atong ipakita mga kaigsunan. Mao ni mga kaigsunan. Mao ni mga kaigsunan ang rehistro sa Seventh-day Adventist Church Local Conference. Tanawan ninyo mga igsoon, nakasilyo ba? Nakita ninyo mga kaigsunan? Nakita ninyo ang silyo sa rehistro sa Seventh-day Adventist Church Local Conference, no? Pasensya na mo kaya nga to ang kamera nasa tubang, murag medyo natakilid mga igsoon kaya nga to ang kamera nasa tubang, no? Mao na siya mga kaigsunan. Nakasilyo nga gikan sa government nga as a legal nga religious society ang Seventh-day Adventist Church Local Conference mga kaigsunan. Mao nang dili gyud siya bakak, tinuod gyud siya kay nganuman nakita ninyo ang original nga rehistro nga nakasilyo pa gikan sa government o gikan sa gobyerno nga silyado pa mga kaigsunan og color yellow nga Seventh-day Adventist Church Local Conference. Ug ikaduha, ang Iglesia Adventista mga kaigsunan ani abapod gihapon dinhi sa Davao City sa Ikulan Church o naa gihapon mga kaigsunan, no? Atong ipakita sa inyo. Ang Iglesia Adventista mga kaigsunan nga registration o rehistro naa gihapon igsoon. Tan-awan ninyo igsoon. Kita ninyo? Silyo gihapon siya mga kaigsunan nga sa unang panahon ribbon na siya, no? Sa unang panahon na ribbon. Ribbon siya igsoon. Mo nang sa bag-o nato nga karon gisilyuhan na siya mga kaigsunan og inani mga kaigsunan. Tanawan ninyo mga igsoon, no? Silyo mga kaigsunan nga gikan sa government, no? Kita ninyo mga kaigsunan, nakasilyo siya gikan sa gobyerno, mo siya seal. Original, dili gyud siya Xerox copy, usa gyud siya ka legit nga nagpamatuod nga Iglesia, tanawan niyo igsoon. Iglesia Adventista del Séptimo Día. Rehistrado siya gikan sa government as a religious society, legit siya mga kaigsunan, no? Mao na siya mga kaigsunan nga ang Seventh-day Adventist Church Local Conference, original siya nga rehistro, dili gyud siya mga kaigsunan nga istorya lang, no? Dili istorya lang kundi inyo yung nakita nga ang original nga rehistro sa duha nga Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Día. Unya kay naman na siya mga higala igsoon og rehistro, naasad na siya og membership book. Ang membership book mga kaigsunan nagpamatuod nga gikan sa SEC, Securities and Exchange Commission, nga nagpamatuod nga dinha nga ngalan nga sa Seventh-day Adventist Church tagaan kag membership book gikan sa government nga dinhi ilista ang mga nagabautismuhan. Kung membro ka sa Seventh-day Adventist Church, natural mga kaigsunan ang imong ngalan naa dinhi sa membership book. Tanawa mga kaigsunan. Kung namembro ka sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan, example og namembro ka, makalista ang imong ngalan dinhi sa membership book sa Securities and Exchange Commission as a legal members, no, legal ka nga membro sa Seventh-day Adventist Church Local Conference. Tanawan ninyo mga kaigsunan. Gikan sa Securities and Exchange Commission membership book nga nakalista
no? Or imong ngalan din hinaa kay membro man ka. Pero wala gani ka na membro mga kaigsunan, gadala-dala ra ka sa ngalan nga as a Seventh-day Adventist Church Local Conference, imo na nga gidala-dala nga ngalan, pero wa ka na lista dinhi, wa ka na record dinhi sa membership book, dili ka membro. Ano man, kay nagpamatuod ang government, ang gobyerno gitagaan og membership book ang maong organisasyon kay nakalista ka diha, no, as a member. Kay member man ka, membro ka, di naayud ka din sa membership book. Pero wala gani ka na membro, mo na siya mga kaigsunan nga kutob ra gyud ka sa daladala, no, membership book to sa Seventh-day Adventist Church. O dinhi na sadta igsoon sa gitawag og Iglesia Adventista del Sétimo Día. Og na membro sad ka mga higala igsoon sa Iglesia Adventista, niana nga organisasyon kana nga ngalan, natural ang imong ngalan naa sa dinhi sa membership book nga legit gikan sa government, sa gobyerno, nga as a membro, no, as a member or membro ka dinhi sa Iglesia Adventista, naa dinhi imong ngalan naka-record sa membership book as a member mga kaigsunan, no. Iglesia Adventista, tanawan ninyo igso, gikan sa Securities and Exchange Commission, Iglesia Adventista del Sétimo Día. Mo na siya mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist Church na ay membership book, sa Iglesia Adventista del Sétimo Día nga organisasyon na asay membership book, no. Mo na siya igsuon nga nagpamatuod nga legit, tinuod, dili igsuon isyo, dili ingon nga istorya-istorya lang, kundili legal nga nakita ninyo nga original, no. Daghan kaayo karon mga kaigsunan nagwali nga members kuno sila, membro kuno sila sa Seventh-day Adventist Church, pero ang pangutana, asa ilang ngalan sa membership book? Naka-record ba ang ilang ngalan as a membro, as a member diha sa church nga imong gipasakupan og imong gitapuhan? Hinaot mga kaigsunan nga inyong nasabtan ug nakutlo, kung membro ka sa Seventh-day Adventist Church Local Conference, nasulat gyud ang imong ngalan sa membership book as a member. Kay membro gud ka, di na agyud ka dinhi sa membership book. Pero wala gani, mo na dili gyud ka membro. Saan man nimo pagka membro wa man gani ka nasulat. Mo na siya mga kaigsunan. I hope maayong buntag kanatong tanan nga inyong nasabtan. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan, mapagpala na umaga po sa ating lahat.